karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Nga na ding abubuhan ka man kaayo. Unsa magkigusto nimong akong buhaton ha, Ian? Wa ko mga bubuhon nimo. Para ni sa akong amahan. Biyain alas papa. Unsa? Nakabati ka? Biyain ang akong amahan. Ayaw siya tuntuha. Og unsa may ebidensya nimo do nga gitonto na akong imong amahan? Ang imong gikuhang video karon? Malipayon kay Mus Paul nga naggawa sa coffee shop. Klaro kay nga nagkauli na mo. Gusto ko nimong i-blackmail, no? Gusto ko nga mahanaw kas kinabuhi sa akong amahan. Okay. Inigpauli niya. Sultihan ko siya sa imong gustong mahitabo. Oh, Maumanggit ka na imong gusto. Ako na ihatag nimo iyan. Aron dili ka mamatay sa konsumisyon. Makigbuwag ko sa imong amahan sa imong atubangan. Oh. Ay, sige na. Mamauli na ta. Oh. Unsa pa may giumutan nimo diha? Mamauli na ta. Sige na, kay gusto na ko mapahaway. Unya na lang na ipakita ang video namot ni Paul kung naan ang imong amahan sa atong atubangan. Ayaw ka rin kay. Basig adto sa Japan atakihon ang imong amahan sa kasing-kasing. Dili niya ito makatog nga maghayang. Gawas lang kung ganahan kang mamatay ng imong amahan. oh. Oh. Ano man ka diha? Hangos-hangos man ka diha. Mamauli na tayo kay manghipos pa ko sa akong mga butang. Bingo! Niara, morning address na ining Veronica. Malipay gid si Ian ini. Natultulan ko na gid kini Veronica. May pag nag-detective na lang ko da. Maayo man di ko mangitag tao. Oh. Niara sap. Nanawag na sad siya. Hello? Oh, ayaw ka bala ka. Mas magkasuod mig si Ian, kay may gipabuhat siya na ako. Alright. Sige. Bye. Nang Cedes, siya na lang ang pakanan kay busog pa ko. Oh, uy. Oo, ma'am. Nadugay nung kong tubag ta. Binoy! Hatid ko duha ka botelya beer, rebe. Mura man ugway maayong buot ang duha. Ang usa dili man hapon, ang gusa gustong maghubog. Ngano man? Nang sidis? Napay beer di hanang? Ay, Binoy. Naunsa na sad ng duha? Mura naman sa naggagubat ng duha. Oh, mao naman yun na sila. Di man yun magkadugol god. Silentwar na sila. Nagbungol? Oo. Ako nang dadanong beer si Busing, oy. Nang sidis, ha? Nahala, sige. Hello, Ed? Oh, kumusta ang business? Okay lang, negosyo. Ang imong anak lang ang dili okay. Unsa na ba sa gibuhat anang iyan nimo? Ako ang nakig-meeting ni Paul kanina. Kay si Ian milakaw. Igo lang ko niyang kitrap sa butik. Pero mito nga si Paul o kami ang nag-meeting sa cafe house at bang sa butik. Giklaruhan ko na gyud si Paul nga higala na nagyud ang akong gibati para niya, Ed. Unya, bidawat ba siya? Oo. Nagpasalamat na lang ko nga nakasabot na sab siya. Pero, ang wa pa magkauli si Ian og siya.
pasagdil lang una si Ian. Ed, may mo ba mo bakasyon o na ko? Ha? Gusto na kong papugnawan ang kasuko ni Ian ako, Ed. Mas maayo tingali nga. Mubakasyon lang una ko dito sa apartment na gibutangan ni mo ni Mama o Papa. Si Ian ba ang hinungdan? Oo. Ganahan ko nga mawaon ako sa iyang mga mata, Ed. Kay grabe na kyud ang iyang kasuko na ko. Gani, gividyohan mi niya si Paul nga mikawa sa cafe house. Ay, pastilan. Nagbinata na ginugmayo si Ian. Okay ka ba kung mubakasyon lang una ko? Sige. Nakasaad na ba ko ni Ian nga? Ngaon sa? Nabuwagan na kasi ang atubangan. Ulsa? Miprang ka na gid siya nga gusto siya nga mawa ko sa imong kinabuhi, Ed. Sige. Unsay sige? Panahon na nga sukdon ko ang gibati ni Ian para nako nga iyang amahan. Ha? Sige. Buwagi ko siyang tubangan. Pero usa lang kini ka pasundayag, ha? Ikaw mahipaw, Ed. Sorry nga napasakitan ka o nainsulto ka ganunay ni Ian. Okay na, uy. Ug sa gabi ko moabot diha. Busingo, oy. Murag ako may magsige ka hangover ining imong kalaki, oy. Reklamo niya. Unsa may plano na to karon, bossing? Wa. Oy, bayad na lang, bossing, oy. Di lagi na mo pahawa si Ma'am Beautiful. Gusto ko nga mahanaw kas kinabuhi sa kong amahan. Maumanggig ka na imong gusto, Ian. O sige, ako na ihatag nimo aron dili ka mamatay sa konsumisyon. Makigbuwag ko sa imong amahan sa imong atubangan. Oy. Patay naman ang imong inom, boss. Pampatay naman. Mulayas na sa Alexa. Usa? Pilde ka na, Binoy. Kay buwagan na ni Alexa si Papa ugma. Tinood ka, bossing. Mo nagisultis gaga. Usa? Wala. Kung mauna makabayag yun ko ni mo inig 5,000 di ay. Nakuha sa bana, oy. Ang gaga. Buwagan na niya ang akong amahan. Tungod na ni mo, bossing. Ikaw ang nakaingon sa tanan. Kung magkabuwag sila, ikaw magsadaan. Matog na gyud ka ini nga magsiga ang mga mata. Ilom, tonto. Sige. Katawa na daan kay midaog ka na. Asa mag-inig 5,000? Asa ko ng 5,000? Bidoy na unsa ka. Magsabaw ka man. Buwag ka na ni Ma'am Beautiful o ba si Sir Wala natin gwapa din isbay. O kining atong amo nga way batikon ang nakaingon. Ay, Ginoo. Huwag yun day ni mo hunongis pagdaog-daog si Alex sa dong iyan. Kuhaan yun ni mong kalipay ang imong amahan, dong. Gilad ra siya ng bayhana ng sidis. May uyab na siya. Nagkauli na siya sa iyang uyab. Wa kay ebidensyang tarong oy, bossing. Nakita gyud nato ang kamalipayo nila nga migawa sa coffee house. Unsa? Cafe house sila ng gawas? Oh, Unya dili sa motel o hotel? Nangapilang taon to sila, bossing. Di man tingali na makahimos pagluib si Alexa sa imong papa, doy. Mauna. Klaro man kayo nga di naganahan si Alexa ni Sir Paul. Maila man sa lihok. maila. Klaro Maayo lang na muda og duwa. Ayaw na lang na ninyo lalisang tawhana ng sedes. Binoy, bisan unsa pa inyong isulti anak niya,
Sirado ng iyang huna-huna. O gusto na gyud na siya nga mawa kus kinabuhi siyang amahan. O kinsa masab ko nga mamugos akong kaugalingon ining baya. Pero, day, Nang Sedes, salamat na lang sa imong kaayo nang manamilit na lang kung daan. Kay ugma, makigatubang na ko ni Ednang. Makigbuwag na ko niya. Og ikaw iyan, ay gid paglakaw ugma ha. Sa gabi mo abot ang imong amahan. Inig abot niya, makigbuwag na ko niya. Andamon ko na lang daan ang ako malita nang. Wala yun. Tabang ng sidis. Tabang na. naunsa ko ba, Binoy? Oy, nga nung pwede man yun nimong guula, diha. Tabang ng sidis. Pamagong 5,000. Ay, nabuang ka na yung tawhana ka. Pildi ko sa mong pustahan, nay. Mulayas kita si Alexa. Makabayad yung ko ni Boss Ian og 5,000. Kawak yun ninyo'y buot in town, oy. Naunsagod ka iyan. Gusto yun nimong gubon ang kasing-kasing sa imong amahan? Oh, gusto yun na siya nga mag-all si Sir Ed. Nganong mulaban mo atong bayhana? Tungod kay buutan siya. Og dili burukinta nga pagkaikaduhang asawa. Oh, Ay, kinsa man ka nang nanawag. Ako ito ba? Hello? Oy, Dr. Silverio? Ikaw man di ay ni? Ha? Binoy. Hello, Doc? Kinsay mo to, yo? Si Papa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!